So guys, busy pa sila dito. Ano ba ito guys? Guys, don't be guys. Bisa ko sulit ka. May guys guys sabi ko. Guys, don't guys. Basta lang nagko mi ani. Basta isa. Ay, isa. Dali wala to na to. Uy, di bungo mo di ko siya. Uy, di mo ko tapang pananabang. Anya na lang picture ka na to lang. Wala pa gana busy. Like a Hellcat. Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video guys, ay nandito kami ngayon sa bahay ng aking kaibigan kasi birthday ng kanyang anak. So, ayan guys. Charan! Gumagawa kami ng ano guys, balloons. Ayan. Daming balon guys. Oh. Hindi pa namin natapos. Bella! Ba! Taas na? Sila? Magpa-YouTube daw siya. Ay, magpa-YouTube siya. Ay, nandito na isa kuhan sa may kural. Lingap kasi panglabay ng bila. Kay Biraan eh, kay Mickey Mouse man, ang puro balon na nagpo. Ayaw na. Kay Tom. Oh, kay kural. Chat na ko, ako load. Oh, chipot. Labo. Hindi mo sila balon guys. Pagkahuman nila na guys, ilang tusok og dagom. Ay, sahod. Ano itong parlor games ba nga? Anao na gichichit. Anao ni umay. Ako may sampulan. Dapat ikaw may ikaw. Sampulan! Anao! Ay, ayaw lang. Sige, sampulan. Okay, testing ang. Wala, kaya mga panahon. Testing sampul. Sampulan, hindi mo baro. Og dili ka na katong ice. Bagay sa amo. Ice. Wala na sila ang birthday atong guys. Oy, Oh, daw sila ng tulay? milano. Okay. Patungan no. Correct, Christmas party ninyo na. Oh, Christmas party to. Sa barangay. Okay kayo eh. Ah, pwede mo. Sige, pinag sa barangay. Sa birthday sa karong buwan. Karong December. Sa birthday niya. Sahod na lang tanan.
di ginahinay guys okay. Malutoon unsang oras gani ni? 5. Alas 5, dapat alas 5 guys. Ready na. Kay maabot na mga bisita ni Mercy. Magsabaw rami guys, din mag-adobo. Adobo na dito. Then padre uban guys oh. Parang uban guys oh. Kani adobo. Parang pang adobo guys. Diri guys is pang sabaw. Sabaw. Kami diri sa kuan guys sa asyenda sa mga amiga. Diri nila i-held ang birthday. Katong gipang kuan na magbutong. Oh. Ana sad mi diri guys na malik. Kay diri i-held ang birthday. Charan. So, ara na guys. Malapit na kaming matapos. Charan. Guys, nahuman na sila og hiwa guys oh. Asa na slice on be? Magmarinate na sa daddy guys Sige oh. mo panglalis, Diyos ko. Kalalo to na be. Ala, mas lami pa mo to si Umay sa kong itubo. Umay. Ikaw doon sa adobo, ako slice. Kaya man akong luto ka adobo. Maya, pag-stress dira kay na. So guys, na-stress sila guys oh. Ako na lang magprito ani guys no. So guys, magprito na lang ko guys. Manag-marinate. Tamad jud mo lang kami. Tamad lang to. Diretso lang daw nila magprito guys oh. Guys. Ay guys. Palang guys, ang luwag. Nalito ko guys. Pala. Luwag. Ano guys? Ha? Wow, kaya guys. Lako kayo. Wow, kaya guys. Mai? Luto na yung adobo guys ni Clay Clay channel guys. Oh guys, tama guys, muluwag ko guys. Ay, ikaw gagawin yan? Leo paginhan. Muluwag daw siya guys. Muluwag ko guys. Kita mo sa luwag guys. Tagko kayo guys. Murag gugman yan guys. Sino siya? So guys, nakaluto na ko guys. Bilatot. Kasiksi ni bilatot. Ciksi? Ha? Picture mo ni Maxim picture. So guys, busy pa sila dito guys. Guys, nag-listen mi guys, bisag gusto ni kag may guys, guys.
Asa na dagko mi ani. Nabulabog ang mga langgam. Wala pa pangalan niyo, batik singon.